Luya po sa kong papa, oy, naningkamot taon siya na makahatod og tubig para lang yun, makakaon lang yun may sa kong manghod. Luya sa kong papa, oy, okay ra na, oy, maningkamot lang yun mig amo, maningkamot lang yun kog skwela para lang na ami makaon, na ami para sudan, na ami bugas. Mutabang sad ko sa akong papa, Bikay. Akong papa, naningkamot ra gyud siya o para lang makakaon lang gyud mi, para lang gyud makaskwela lang gyud mi. Maura gyud na ka papa. Kapuya ning manginabuhi ito eh. Mag-deliver kog tubig mainom sa mong silingan nga nag-order. Ito sa lang ako. Sige lang, mahuman kog skwela, makatabang na ko sa akong papa. Nagkakwarta na taong ko, may lalay para palit bugas. Kung anak, looy na ito, ito'y kaon-kaon. Kanina, anak ko'y 200, halin sa kong tubig na kung i-deliver. Makapalit na bugas. Ano ko? Hani. Mao na kong halin sa akong tubig nga ibaligya, hani. Mora taon niya kong halin, 200, may nalang niya, kapalit ag bugas. Sukan. Ako ni hatag nimo. Uy, mao na ni 200 imong kita. Di ko mo dawat ani oy, 200 kagamay ani. Di man ni kaigo. May nalang kapalit na ito nagbugas. Di ko mo dawat ani imong kwarta. May pag magpaninner na lang ko. Biyaan ta mo dyan oy. Mahawa ko din eh. Mao na imong kita, kagamay ato. 200. Maldita hasad ni mama, oy. Wala man gani may makaog bugas, mag-ilarti pa siya. Luya sa akong papa, oy. Naningkamot ra ba gyud para makapalit mig bugas. Unya ilabay rang kwarta.